Pagkabulahan, pagsalit ko, ang manluluwas ko siya si Jesus. Mahimayahong akong kalag, iyang dugo ang nagatubos. Kiniyang asoy o gawit ko, ang manluluwas na igunta. Maayong adlaw kaninyo mga igsoon, higala, kauban. Aduna ba kamoy mga suliran sa kinabuhi? Mga gikalibgan, mga nasukan, mga gikagulan. Doon na ba kamoy problema sa huna-huna? Problema sa pamilya, problema sa panimalay. Kami sa Biblical Counseling, andam nga mutabang kaninyo aron makitaan or madiskubrihan asa gikan ug unsaon pag tagad, unsaon pag-address kining maong mga suliran. Nganong Biblical Counseling ang among grupo? Tungod kay aduna naman goy mga grupo o mga group of counselors, mga secular counselors. Pero kami gitawag og biblical counselors tungod kay ang atong paggiya og pagtambag giniyahan sa balaang espiritu o giniyahan sa balaang kasulatan. Daghan kanato nining panahon sa pandemya nabugatan gayud. Gibati namo. Daghan man gani mga batan-on nag-commit og suicide. Ang uban na mental illness tungod niini. Kami adunay tawag nga kinahanglan mutabang kami. Panulay na sayod nga ana kami. Busa niini tagay ko kahigayunan ang among grupo mupaambit sa among nakatunan, sa among gift aron ang mga adunay problema matabangan. Naa sa atong monitor ang contact number, pwede ka mo kontak. Tanawa lang ninyo, kontak ka. Andam kami pagtabang nga libre. Kini libreng tabang alang sa mga adunay problema ingon nga tubag sa atong pandemya. Bisan sa ingon na nga paagi, makatabang kami, dako na kaayo na alang kanamo. Daghang salamat, ginaot ang Dios, magatabang kanato. Mayong buntag mga kaigsuunan, anian na usab kami mga biblical counselors. Nagpasalamat mi kay anian na usab kami makigbahin kaninyo. May tungod sa amo ang topiko karon nga naguluhan og pagpasaylo. Og sa in English pa forgiveness. Ang pagbati nga nahisgutan sa unahan kung miaging mga Domingo, sama sa kahadlok, kasuko, kayugot, kung dili ni mahatagan og pagtagad, mudala kanato o kanimo igsuon sa dili mahibalong mapasaylo. Igsuon hinumdumi nga tungod sa dako nga gugma sa Dios sa tibuok kalibutan, nagpakatawo siya og mipuyo uban sa katawhan. Aron nga ang tanan nga mutuo ug musunod kaniya maluwas gikan sa tanang maot ug dili maayong pagbati nga gihambi nato o nimo diya sulod sa kasing-kasing. Kay matud pa kung pulos negatibo ang mogawa sa atong baba, kinahanglan na gayud nga atong susihon ang atong kasing-kasing. Pagpasaylo kini nga pulong sayon litukon apan lisod buhaton. It is easier said than done kung sa in English pa. Kung ang usa ka tawo walay espiritu sa pagpasaylo, dili gayud makabaton sa tunhay nga kalinaw. Kalinaw sa una-una ug sa pagbati
ug kanunay siyang gigapo sa iyang pagbati nga mohatod kaniya sa daghang resulta. Mahimong mohatag kini og sakit sa lawas, sama sa depression, kalibog, ug uban pang mga resulta ug bunga niini nga iyang masinati. Atong susihon mga igsuon unsay giingon sa pulong sa Ginoo mahitungod niining forgiveness o pagpasaylo. Ang pinakataas na sumbanan sa pagpasaylo kining gitudlo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an nga pag-ampo. Kanang giingon natong the Lord's Prayer nga sige lang tag-ampo ana. Ato lang litok-litukon unya yun sa gyud nato na pagseryoso nga pagkaampuan no. Diya sa Matthew 6:12. Ato ba gyud ka ning giseryoso sa atong pag-ampo niining mao nga gitudlo sa atong Ginoo. Kini nga bersikulo nag-ingon, og pasayloa kami sa among mga utang. Maingon nga kami usab nakapasaylo man sa nakautang kanamo. Kini mismo ang gitudlo sa atong Ginoo, mao'y sukaranan aron dili ta may tumpawak sa kadautan. Sa Mark 11:25-26 nag-ingon og inigtindog ninyo aron sa pag-ampo. Kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa, pasayloa kini. Aron ang inyong amahan nga anaa sa langit, mupasaylo usab kaninyo sa inyong mga paglapas. Apan kung dili kamo mupasaylo, ang inyong amahan nga anaa sa langit, dili usab mupasaylo sa inyong mga paglapas. To err is human, to forgive is divine. Maoning panultihon. Ang pagpakasala tawhanon, apan ang pagpasaylo Dios nun. Tungod kay gitudlo man sa atong Ginoo, iyang gikinabuhi, mao nga sa dihang moayo siya sa mga nagkalain-laing sakit sa mga tao, ang iyang pahimangno, ang iyang ibilin nga mga pulong nag-ingon, your sins are all forgiven, go and sin no more. Ang tanan nimong mga sala gipasaylo na busa lakaw ug ayaw na gayud pagpakasala pag-usab. Sa ato pa, ang mga sakit nga mitakboy sa masakiton resulta sa pagpakasala ug pagbati nga nagaumido sulod sa atong mga kasing-kasing. Kini nga mga pagbati, kahadlok, kasuko, kapungot, nakasinati kita niini nga pagbatian. Apan ginaingon, fear and all this are harmful when it keeps us from living in the fullness of God. Dili ta kinahanglan magpuyo kanunay sa kahadlok, kasuko ug kayugot. Tungod kay kini mudaot kanato. So atong timan-an ang gisulti sa usa ka babae nga si Cory Boom. Ingon pa niya, if you look at the world, you will be distressed. If you look within you, you will be depressed. But if you look at Christ, you will be at rest. So forgive anyone who has done you pain or harm. Putpud na kong i-share no kaning akong experience aning giingon sa Biblia nga forgive 70 times 7. Kung ato ang i-multiply ng 70 times 7, pila man na 490. Kung maupod ako ang math, no? Sa ato pa ang pagpasaylo di ay kinahanglan kadaghan pa, no? Dili lang kay kaisa ra daita mo pasaylo. Daghan daay sa kadaghang higayon, no? Kay dili ra man isa ray makasala nato usahay. Atong mga anak, atong bana, asawa, atong mga friends, no? Mga kauban sa simbahan. So dili ra daay usara mo pasaylo. Kadaghan 70 times 7. Nya kadtong lami gyud imuhang feeling kung naka-espiritu sa pagpasaylo kung ang lihok sa balaang Espiritu Santo ato yung paminaw no kay nakasinati ko niini sa kamembro sa simbahan gamay ra kaayo ang ligas no gamay ra gyud kaayo ang rason nganong dili makapasaylo pero sa dihang ako siyang gipasaylo wala tingog-tingog no. Diretso lang gakos. Ug katong akong kauban na shock. Giunsa nimo to ingon ako kung ang lihok na sa Espiritu Santo mo'y atong pamation.
Sayon ang pagpasaylo. Human ni ato nawala ang kabug-at sa kung kasing-kasing. Imagine na, for 2 years, wala gyud mi magkitaay, wala mi magpinasaylo ay, no? Pero sa dihang nahitabo to, gaan ang imong pamati. Man ang iingon sa Biblia, "Ye shall know the truth, and the truth will set you free." So ang kamatuoran nga importante di ay nga mupasaylo gyud ta, no? So forgive 70 times 7. So diha sa atong mga kasinatian, personal, pamilya, diha sa atong katilingban, daghantag mga tawo nga makabingkil, no? Sa atong mga sinultian, sahay sa atong paglihok, sa atong pagbuhat, daghantag makabingkil, pero kung andam ta mo pasaylo, ang balang Espiritu Santo mulihok yun sa atong mga kinabuhi. Dapat abri ang atong mga kasing-kasing, no? O buot gayud kita nga makabaton sa kagawasan gikan sa atong mga dili mayong pagbati. Mo resulta gayud kini sa kalinaw ug kalipay nga walay kinutuban. So timan-i igsuon ang giingon sa in Ingles, "I'm not going to end the year on bad terms with anyone. If you did me wrong, you're forgiven. If I did you wrong, I hope you forgive me. I'm moving on in positivity. No one is promised tomorrow. So live, laugh, and love, and put God first in everything." So importante ang pagpasaylo sa mga tao nga nakasakit kanato. Hinaot nga makatabang kini kanato diya sa atong relasyon sa usa ug usa, sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi nining kalibutan. Daghang salamat. Ang kayugot magsugod sa dili pagbaton sa kinaiya sa pagkamapinasayloon. Matod pa, ang tambal sa kayugot mao ang pagpasaylo. Nasayod ako nga dili sayon ang pagpasaylo. Apan gikinahanglan kini alang sa atong kaayuhan. Ingon nga mga sumusunod ni Ginoong Hesukristo, gihangyo ko kamo nga pasayloon ang imong isig kaingon tungod og alang kang Kristo. Ang Dios nagpasaylo sa atong mga kasaypanan. Ang Dios naghatag kanatog kahigayunan nga mabag-o kita. Mao man usab ang angayan at natong nga buhaton. Ang Efeso 4:32 nag-ingon, "Pagkaloy anay ka hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Og pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo." Ang pagpasaylo mao kini ang pinakauyukan nga tema diha sa tibuok basahon sa Biblia. Pero sa atong panahon karon, daghan pa ang wala makasabot unsa kining pagpasaylo. Ngano man, tungod kay lisod alang sa usa ka tawo ang pagpangayo ug pasaylo ug ang paghatag sa pasaylo. Maunay pinaka lisod nga buhaton, labi na og mas tan-aw nato nga mas ubos nato og kanang estado sa kinabuhi. Labi na sa tan-aw nato nga mas bata ang ato ang pangayuan og pasaylo. Di yun makalitok ang atong mga ngabil ni ana nga pulong. Lisod alang kanato ang pagpangayo sa pasaylo. Ngano man kaha? Unsa may naa sa ato? Nganong dili man ta makapangayo og pasaylo. Ug naa po'y mangayo pud nato pasaylo, di pud ta dayon makahatag sa atong pasaylo. Unsa may problema diha sa atong matag usa ka kinabuhi? Kana mga igsuon nagliminta sa atong garbo. Mao nang di nato malitok ug di nato mahatag ang pagpasaylo. Bisan pagani ang mga tao nga miila nga mga Kristohanon, dili basta-basta
nga muhatag sa ilang pasaylo ngadto sa mga tao nga nakasala kanila. Dili diha masinati ang grasya ug kaluoy labi na kung nasakitan ta. Apan atong hinumduman ang usa ka panultihon nga nag-ingon, ang pagpakasala tawhanon apan ang pagpasaylo balaanon. Meaning, usa ka maayo nga buhaton ang paghatag sa pagpasaylo sa mga tao nga nakabuhat og dili maayo diha kanimo. Walay mawala sa atoa kung mangayo ta og pasaylo ug muhatag ta sa atong pasaylo. Malipay ang Ginoo ni ana kung ato kanang buhaton. Disturb ka ba? Distracted? Na problema ka tungod kay daghan kag balatian sama sa diabetes, hypertension ug uban pang mga sakit nga usahay malibog ta. Kung asa gikan magpuli-puli lang paghuman sa tuhod, mubalhin sa likod, nya musaka sa ulo, munaog sa tiyan. Stress ka ba? Nganong magka-cancer ta? Nganong mutaas ang atong high blood? Nganong naatay depresyon? Nganong ang uban nga mga tao dili nila masabtan nag-adto sa addiction? Nganong dunay mga panakit sa lawas ug sa bisan unsang bahin sa lawas nga di masabtan? Stiff neck. Kining mga balatian usahay makuha nato sa atong mga gitrabahoan. Ug tungod sa kabug-at sa atong trabaho, ang uban makuha nato gikan sa atong pagkaon. Tungod lagi kay ang atong gikaon dili healthy, sumunang nahitabo sa ato. Pero daghan kaayo sa mga tao wala na kahibalo nga napay other source ana. Unsa man ni? Kanang kabug-at sa atong kasing-kasing tungod kay wala ta nakapasaylo. Nakagawas ka na ba sa kabug-aton? Bisan unsaon nimo adtog doktor di ka maayo. Mubalhin-balhin lang lagi. Ngano tungod kay naa sa imong kasing-kasing ang kabug-at. Wala pa ka nakapasaylo, wala pa ka gipasaylo, bisan naa na ka sa Ginoo, apan wala gihapon nimo napasaylo ang imong isig katawo. Labi na gyud wa kay Ginoo. Wala kay peace of mind. Usahay di ka katulog. Wa kay kalipay. Nalipay na ang uban, ikaw gamugot lang gihapon. Ang uban motambag, miinom kag sleeping pills. Makatulog ka, temporaryo. Pero nigmata nimo magpabilin ang kakapoy. Ngano man na tungod kay wala ka nakapasaylo. Busa kining atong topic karon, tabangan mo na mo unsaon pagproseso sa pagpasaylo. Daghang nasayop. Unsa man ning pasaylo? Ingon nila ang pagpasaylo kanang imong gikalimtan. Dili na mao. Gikalimtan nimo iyang sala. Dili na mao ang pagpasaylo or condone. Ingon nila ang pagpasaylo mao nang walaon na. Bisag naa, walaon na. Dili gyapon. Bisan pag walaon nimo naa man gyud na. Labi na gihimuan gyud kag dili maayo. Or magpretend ka nga as in wala lang. Gihimuan kag dautan. Gisnaban ka, gibakakan ka. Wa ka tagda nya. Mayo lang gihapon imuhang smile sa iya. Pretending to be martyr. Nga bisag dili ka tungod kay Kristohanon ka or tungod kay maayo ka, naa gihapon. Dili pud na mao ang pagpasaylo. Sama nga ang pagpasaylo dili magic. Nga mawala ra dayon pagkahuman. Dili proseso na siya. Unsa man di ay ang tinuod nga pagpasaylo? Sa among pagtuon, ang tinuod ng pagpasaylo mao kadtong imong isulti ang imong gibati. Na kay nasukan imo siyang istoryahan na gyud kay nasukan. Kay mao nay unang move nga mawala ang imong kasuko ug mapasaylo nimo siya. Pero wala gani nimo na istorya sa iya,
Labi na wa siya kahibalo nga nasakitan ka, ikaw ray nagpasan-pasan sa imuhang kaligutgot, lisod kayo pasayloon. Pero usa nga tinuod nga pagpasaylo mao kanang imo siyang sultihan nga wa ka makauyon kaniya. Ikaduha, ang pagpasaylo mao kining pagtanggal na or pagwala imong gi-recognize na kay sala. So tungod kay na kay sala aron mawala na ni sa ako, wala na ako na nang gipasaylo. Pero na dili tong moingon ba nga sige wala lang kay sala. Lahi na. Na kay sala karon ako kang pasayloon. Dili pod mao ang giingon nga ang pagpasaylo mao kanang ako kang pasayloon pero kinahanglan ka magbayad, kinahanglan ka magsakripisyo, kinahanglan ka walay kapalit, walay demand ang pagpasaylo. Unless ang gihimo sa imo liable siya for a crime, lahi na nga istorya. Pero kining ato kana lang mga kabugat sa ato ang dughan nga naghatag kanatog balatian nga di nato masabtan only to find out na kini di ay mga unresolved problem or mga kabugat sa atong balatian nga wala nato napasaylo. Nga igsoon, sultihan ta mo, ang pagpasaylo is a choice. Pwede ka maingon di tagyud ka pasayloon. Bisan pag magluhod ka gikan dito samal hangtod dres siyudad sa Davao, di tagyud ta pasayloon. Pero bisag asa na siya kung choice nimo nga imo siyang pasayloon, mapasaylo gid nimo siya. Sama sa giingon sa atong Ginoo. Pasayloa sa atong Lord's Prayer. Pasayloa kami Ginoo, sama nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Posible di ay nga bisag ipasaylo na ta sa Ginoo, dili gyapon nato pasayloon nakasala kanato. So ang tudlo sa atong Ginoo, ingon nga kita gipasaylo, ato usab pasayloon ang atong isig katawo. Forgiveness is a choice and it can be learned. Matun-an pod. Nay uban wa gyud makatuon unsaon pagpasaylo. Pero matun-an ni ngano? Ang Dios mutabang kanato. Wala gyud siya makatulog hangtod ang mga tawo human nakasala. Dili gayud mapasig-uli kaniya. Mamanggani na yung magkasuko mo pero ay mo pagpakasala ayaw pa sa lupis adlaw. Ayaw pa dugaya kay mulihok ang dautan dinha. Intrigahan ka. Musulod ang mga kampon ni Satanas, pasigahon ang imong kasuko. So samtang wala pa musiga, i-process na ang kapasayluhan. I-process na ang pagpasaylo aron walay mga sakit nga moabot kanimo. Mayon ka karon mga daghan na kayo katong kanser sa una, kanser sa utok raman to. Karon bisag kanser sa kuko na ana. Nganong naa man na? Tungod niining walay kapasayloan. Sa imong stress na dissolve or na daot hinuon ng imuhang panlawas tungod ni anak. Nganong tugtan man nato nga madaot atong panlawas nga namang kayo sayon. Magdepende ka sa tambal, inig mata nimo. Nakainom kag sleeping pills, pag mata nimo napay mo problema. Pero human nimo nagipasaylo, pagkakita nimo sa iya mo gwapo na po siya balik. Labi na imuhang gikasukan ang imong kapikas kinabuhi. Naa pagyud siya diha kauban nimo puyo kada adlaw nimo nakit-an wa siya napasaylo, lisod na nga sistema. Sa ako nang giingon, choice nato kung mapasaylo og dili. Unya, pwede nato siya matun-an. Begin with realization of your own mistakes. Nga kung nag-away na ta, kasala siya sa imo, later nakasala na pug ka sa iya. So magpinasayloan na ita. Or bisan pa kung dili siya mo pasaylo sa imo, ikaw mo pasaylo ka para ikaw makabaton og peace of mind. Makalingkawas sa epekto ni ining walay pagpasaylo sa kasing-kasing. Ang kapasayloan, mga igsoon, makapahimo nimong gawas nun. Forgiveness free us to enjoy life again. Nakabantay ta? Kana ganing naatay gikaligut-gutan, lisod kaayo ang kinabuhi, lisod kaayo malipay, lisod kaayo magmaya. Pero wala kay gikaligut-gutan, happy life lang. Inigmata,
Thank you, Lord. Pagkakita nimo sa imong nasukan, gidimalas na pug kay naa na pud ni siya. Mao na ang tinuod nga kahimtang. Pero pag mata nimo wala nang imong kayugot, wala na kay napasaylo na nimo, nindot kayo tan-awon ang kaanindot sa kalibutan o ang kaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Mo investa og kasuko, di ba? Mingon ta ato pag yun ang alimahan og maayo nga atong kasuko. Ngano di man ta mo invest og forgiveness? Nga maayo man kaayo na ang resulta. Makalipay, wala kay kahadlukan, wala kay imo man silang gipasiguli. Mga igsoon, ang among grupo sa biblical counseling tabang kaninyo kung naamoy wala napasaylo. So ang Dios nagapasaylo kanato, kita usab kinahanglan mo pasaylo sa atong isig katawo. Kung sila dili man mo pasaylo sa ato, manubag sila sa Ginoo. Pero kita manubag inig abot na sa hukom sa atong Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kitagayod mo atubang man sa iyang hukmanan tagsa-tagsa. Tanaw ni atong kasing-kasing kung wala bay mga bagahe din ha. Napasaylo na ba ka og nakapasaylo ka na ba usab? Before mo end ang ato ang kinabuhi, kinahanglan clear ang atong konsensya, clear ang atong heart, wala tay mga hinanakit. Ang tanan gibayran na sa Dios, ibabaw sa krus. Salamat. Mayong pagtimbaya kanatong tanan, hinaot nga aduna na usab kitay makutlo ni ining siri nga among pagaisgutan. Karon, may tungod kini sa forgiveness o kapasayloan. Sa atong kinabuhi, makasinati ta og sakit sa atong balatian. Tungod sa tao o mga tao nga naghimo og dili maayo kanato. Sayon kayo litukon ang pulong pasaylo apan lisod buhaton tungod kay kini dili dali pagpapas sa atong gibating kahiubos. Ang uban mo abot sa punto nga mag-uliay og kandila sama sa atong mga lesson nga miagi. Ang uban mag-ugbok ganig kawayan kayro maipakita ang ilang kasakit sa balatian. Apan ang Ginoo nagpahibalo kanato sa Roma 3:23 kay ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Atong hinumduman nga kita dili perpektong tao, kita adunay sabsala. So angay nato kining palandungon ug angay natong bation nga ang kadtong mga negatibo nga balatian magpahimangno kanato nga adunay dili maayong tumong sa atong kinabuhi. Kay ang Mateo 6:14 nag-ingon, kay kung kamo magapasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, pagapasayloon usab kamo sa inyong langitnong amahan. So ato yung hinumduman nga kung dili gani kita makapasaylo sa atong mga higala, sa atong mga kaigsuunan, sa atong mga paryente, o diha ba sa atong sulod sa panimalay, dili gayud ta pasayloon sa atong langitnong amahan. Niining paagi kita makalingkawas gayod sa atong kasalanan sa atong amahan kung kita muhatag sa atong kapasayloan diha sa nakasala kanato. Mangayo kita og giya pinaagi sa iyang pulong. Sa atong nagkadaiyang pamatasan, dili nato malikayan ang ubang tawo nga dugay gayud mawala ang ilang kalagot o kapungot o kasuko kay dili man magkapariho ang matag usa kanato. Dili dayon malimtan ang mahitabo kay dili man siya mapinasayloon og kasing-kasing. So ato kayong tun-an nga ang atong kasing-kasing nakahambin diha ang mapasayloon nga kinaiya. Usahay gani maabtan pa kini og pila ka bulan, ang uban maabot pag tuig pagkadugay gayud natong gihambin ang atong kasuko ug atong mga pasaylo dili gayon maihatag sa usag-usa. Kay gahi man ang atong kasing-kasing sa pagpasaylo tungod kay wala man nato di sentro diha ang atong huna-huna ug kasing-kasing ngadto sa atong buhing Dios. Mauna nga ang balaang espiritu mao mismo mogalihok sa matag usa kanato
ug magapahinumdum kanato sa atong angay buhaton. Kung atong itugyan ang kabubuton sa Dios, ang mataglakang o mataglakaw sa atong kinabuhi nga atong pagabuhaton matag adlaw, siya gayud ang sentro niini. Ang kasulatan nagaingon sa Mateo 5:44 miingon, higugmaa ang inyong kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Pagkalisod gayud paghigugma sa imong kaaway. Apan kana ang mando sa atong Dios nga kinahanglan natong himuon nga ato gayong higugmaon ang atong kaaway aron malingkawas kita, aron aduna kitay kalinaw sa atong kinabuhi. Ang paghigugma sa isig kataw nalangkob diha ang pagpasaylo. Ang kaaway man o mahal man sa kinabuhi, kauban man sa simbahan o ang atong mga kapamilya, kauban sa trabaho, dali nato nga mapasaylo tungod nganuman tungod kay si Kristo naman ang atong gipalingkod sa atong kinabuhi, ug siya na ang magahari kanato. Og giingnan usab kita sa Ginoo nga dili lang ka isara ta magpasaylo, kung dili makapito 7 times 7, no? Pero to ganihay ngayon 490. Asama na siya sa unli rice nga uso karon, di ba? Nay unli rice. So ang forgiveness o kapasayloan di ay sama sa unli rice, never ending forgiveness. So atong ipahari sa atong kasing-kasing ang pagkama pinasayloon arong ang atong langit nung amahan makapasaylo usab kanato. Hate the sin but not the sinner. Hinaot nga atong maamguhan kini kay nakasinati man nato usahay ang paggagahi sa atong kasing-kasing nga dili ta makapasaylo, apan himuon nato ang tanan nga ang Dios nga amahan nga buhing Dios sa atong kinabuhi maoy magalangkob niini aron ang kasing-kasing nga mapasayloon magahari kanato kanunay. Lisod apan ang Dios ang siyang magbuhat niining tanan. Hinaot nga ato ning masunod ang pulong sa Ginoo nga atong igahatag ang atong kapasayloan sa mga taong nagsakit kanato. To God be the glory. Amen. Ang atong topic karon mga igsoon mao ang pagpasaylo. Humana man namo na discuss sa inyo ang fear, ang anger ug ang bitterness. So ang atong focus karon mao ang pagpasaylo. Matud pa sa Google nga akong gitanaw ang definition sa forgiveness, nag-ingon, forgiveness means releasing the other from blame, leaving the event in God's hands and moving on. So importante gid kayo nga ma-release nato ang atong anger, ang atong kaligot-got, atong kayugot aron dili ta mahikot niini. What forgiveness is not. Unsa may buot pasabot ani. Ang pagpasaylo dili daw pagkonsinti sa sala nga nahimo. Ang pagpasaylo dili ang pagkakalimot sa sala nga gihimo kanimo. Ang pagpasaylo dili pagpakaaron ingnon nga buutan ta. Ug ang pagpasaylo po dili pod nagpasabot nga himong gi-let go natong katong tao nga nakahimo sa sala ug wala na siya tulubagon o responsibilidad sa iyang nahimo. Pero kung aduna siya nalabag nga batas nga nahimo diha kanimo, dili siya pwedeng nga wala dili manubag sa maong responsibilidad. Ang pagpasaylo sama sa gingon ni Pastor Pre, dili ni magic nga usa ka pitik lang sa atong tudlo mawala na kini.
Ang pagpasaylo nagkinahanglan ni siya og igo nga panahon. Kay ang pagpasaylo nagkinahanglan manipod og taas nga pag-ampo. Ug kinahanglan ato po ni siyang i-practice sama sa giingon ni Pastora Mi ganiha nga ato ni siyang balik-balikon, no? Ato ni siyang balik-balikon kay dili ni siya basta-basta gud mawala, di ta ka let go sa pain pod nga atong giagian. Unya nagkinahanglan po ni siya og kakugi. Kinahanglan imo gyud ni siyang himuon adlaw-adlaw. Balik-balikon gyud na nimo nga gusto kong magpasaylo. Nga i-practice gyud na nimo siya. O ikatulo, kinahanglan imong antuson ang kasakit. Kay kanang magpasaylo ta na amang kasakit, kay di man ka i-let go nimo tong pain diri. So imo gyud ang antuson bisig sakit ang pagpasaylo pero o man gyud na tumong nimo. Kay matud pa ni Pastor Fred ang pagpasaylo is a choice. Pilion gyud nato nga mopasaylo ta. What forgiveness is? Unsa man gyud ang pagpasaylo? Sa among natun-an, ang pagpasaylo nag-ingon mao kini ang pagbiya sa kaligot-got o kayugot ingon nga paagi aron masulbad ang problema. Ikaw nga natungnan o ikaw katong gipasakitan mo tong masulbad ang imong problema kung imo siyang i-let go. Kasagaran man gud sa tuwa kung naglisod ta og pagpasaylo sa atong isig katawo kay usahay mo rason pa man gud ta. Mo kuan pa ta ba mo justify patas nganong gihimo nato ang kayugot o kaligot-got kay mobalik man ta sa pain pud nga atong nasinati. Kung gusto ta mo pasaylo sa usa ka tawo, dili na ta mo rason. Diretso na nga atong hunahon nga mo pasaylo gud ko. Dili na ta magsige paghisgot sa nangagi nga sala nga nahimo sa usa ka tawo kanato. Ang pagpasaylo mao usa kini kapag kansela sa utang. So kung ato nang gi-cancel ang usa ka utang, wala na pud tay katungod sa pagpaningil niini. Di na ta mangita pagbayad kay gi-cancela naman nato ang utang. Kung mopasaylo, pasayloon ang nakasala nga dili na ta mangayo og silot. Pero exemption ni kung ang iya pong nabuhat nga sala adunay na lapas nga balaod. Lain na po na siya nga istorya. Pero kung wala siya nalapas nga balaod nga ang hinungdan sa imong pagkayugot kaniya, imo na gyud niya siyang pasayloon. Di na ka mangayo pag silot pa. Forgiveness is a choice. Piliun yun nato ang pagpasaylo aron dili ta mabiktima sa atong tibuok nga kinabuhi. Kung dili nato mapasaylo ang usa ka tawo, magpadayon kita nga nakahigot niini o mahimo kita nga negatibo nga tawo. Kinahanglan yun mo desisyon yun ta kay ato maning choice, no? It is a choice. Mo desisyon yun ta nga mo pasaylo yun ta sa usa ka tawo. Tinuod lisod ang pagpasaylo apan walay imposible kung isurrender nato kini sa Ginoo. One of the most celebrated forgiveness texts is Jesus' prayer from the cross. Father, forgive them for they do not know what they are doing. Naani sa Luke 23:34. The first thought on the mind of our Savior was not hatred, revenge, or self-pity, but eternal forgiveness. He demonstrated a depth of forgiving love that passes our understanding. O sa Mateo 18:21-22 nag-ingon, unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kung dili kapituan kapito. 490 times ang imong
pasaylo sa usa ka tawo nga nakasala kanimo. Og sa Matthew 6:14-15 nag-ingon, kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Mayo nga buntag kanatong tanan sa ato nga pagpadayon niini nga serye sa topic nga pagpasaylo. Daghan na ang ato nga nadungog sa akong mga kaubanan, mga counselors, may tungod niini nga topiko. O diha sa Biblia daghan ato nga mabasa ug bisan pa sa mga personal nga kinabuhi ug sa ato usab nga mabasa sa kinabuhi sa uban. Ang pagpasaylo mao kini ang bunga sa gugma sa Dios nga iyang gigasa alang kanato. Dili ta makaingon nga Kristohanon kita apan dili kita makapasaylo sa mga nakasala kanato. Tungod kay ang kasuko ug ang kaligot-got mawala kun kini ato nga pasayloon ang mga nakasala kanato. So sumala sa giingon sa akong kaubanan, dili automatic nga mawala kini nga pagbati, apan kinahanglan kita sa balang espiritu nga mao ang magpapa niini nga pagbati aron nga ang kasakit nga atong gibati tungod sa mga sala nga sa mga tao nga nakasala kanato, mawala ang kasakit ug pulihan kini ug paghigugma tungod kay nakapasaylo man kita sa mga nakasala kanato. Dili kita makaingon nga kanang dili na kita makahinumdum kita sa mga tao nga nakasala kanato, labi na sa kanunay nato nga makitaan sila apan ang kasakit wala na. Ang imo nga pagtan-aw kanila ana-ana katong pagbati nga mibalik ang paghigugma, dunay restoration ug ang pahiyom imo nang mapaambit ngadto kanila tungod kay imo naman silang napasaylo sa ilang gibuhat kanimo. Si Jesus naghatag kanato og pagtulunan may tungod niini nga makita sa Mateo 5:23 ngadto sa 24. Kung nato nga basahon ang Biblia, kita nato nga sa diha nga kita muhalad og mga halad sa halaran. Kung makahinumdum kita nga adunay nasilo kanato, ibili nato ang atong halad og buadto kita sa mga tawo nga nasilo kanato og magpasiguli ug usa pa kita muhalad pagbalik. Meaning nga ang Dios very concerned o nag-good siya kanato nga bisan ang mga tao nga nahibaw-an nimo nga naay nasilo kanimo o nakasala ka kanila bisan wala ka mahibalo, kung mo simba kita kaniya muhalad kitag mga halad, dapat day ana akad tong kasing-kasing nga pakapasiguli ta, so wala tay kabugaton sa atong kasing-kasing. Labaw na kung aduna kay kaligut-gut ug kasuko, mo simba ka, mo daig ka sa Ginoo, nya wala ka maka-release, wala ka makapasaylo na ana nga ni ana nga tao nga imong gikasukan o gikaligut-gutan. Samtang nagbitay si Kristo dito ibabaw sa cross, nasisgutan na pud ni sa akong mga kaubanan, ang una nga pulong nga iya nga gisulti mao gayud nga amahan pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. So bisan pagani di ay kun dunay makasala kanimo nya wala mangay pasaylo, andam ka ang imong kasing-kasing nga makapasaylo sa kanila kun mangayo og pasaylo. Kini mga tawhana wa gali ni mangayo pasaylo sa tong Ginoo kay ilang pagtuo nga kriminal o dautan ilang gibitay sa cross. Pero nga tong Dios nag-ingon nga amahan
pasayloa sila. So ang pagpasaylo ingon pa sa akong mga kubanan bisan pa sa ato nga hibaw-an usa ka mithi or kinaiya nga Kristohanon o usa ka balaanon nga butang nga diin kinahanglan nato nga ma-practice or ikinabuhi sa matag adlaw. Dili ta magtago og mga kasuko, kaligut-gut tungod kay ang pagpasaylo usa kini ka Kristohanon nga kinaiya. Christianity is a way of life. Atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi naa diha ang ato nga makita diha sa ato nga kinabuhi. Ang atong paglakaw kauban sa Ginoo kinahanglan nga gaan walking with Jesus every day nga musunod kita kaniya ang Dios sa gugma. Busa sa kanamo nga mga biblical counselors, andam kami sa pagtabang sa kaninyo o kanimo nga adunay gihambin nga mga kasuko nga pwede ka makigistorya ang balang espiritu magagiya kanato aron nga mahawas kita niining kabug-aton labi na kun kita naghambin og kasuko og kaligut-gut sa mga tao nga nakasala kanato. So hinaot nga kini nga amo nga grupo i-flash sa monitor ang amo nga mga contact number kung kinahanglan kamo niini nga gusto makig-istorya andam kami nga maminaw og pinaagi sa balang espiritu matabangan kamo nga mahawasan gikan niini nga mga pagbati ug ato nga maangkon ang kagawasan sa mga kasuko o kaligut-gut pinaagi sa gugma sa Dios nga maugayod ang iya nga gasa sa matag usa nga nato o makahimo kita sa pagpasaylo sa mga nakasala kanato. Ang Dios pagapanalangin kanatong tanan. Mga igsuon, inyo na usab na dungog ang mga pagpadayag o pagpahayag sa atong mga kaigsuonan nga mga biblical counselors ug manghinaot kami nga kadto nga mga leksyon sa kinabuhi, mga ehemplo sa kinabuhi, mga kasinatian nga gipadayag karon sa atong mga kaubanan. Manghinaot kami nga kadto maghatag kanato og pamalandong mismo sa atong mga kaugalingon kung doon naman galing kita gihambin nga kabug-at sa atong mga kasing-kasing. Manghinaot kami na kining tanan karon nga among pakigdugtong kaninyo, pakigambit kaninyo, nini mga importanteng mga butang gikan sa pulong sa Ginoo di sa Biblia, makatabang kini kaninyo o manghinaot usab kami nga magpadayon usab kamo sa pagpamati kanamo tungod kay aduna pa usay daghan nga buot namong ipakigbahin kaninyo. Salamat kaayo sa inyong pagpamati. Hinaot nga maghatag kini usab og kaayuhan sa inyong mga kinabuhi. Daghang salamat. Pagkabulahan, pagsalig ko, ang manluluwas ko siya si Jesus. Mahimayahong akong kalag, iyang dugo ang nagatubog.